Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higalaw mga kaigsuonan. Daghang kaayong salamat sa imong kanunayang nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Aniya nata karon sa atong pagtuon sa hapit na gyud duol sa katapusan nga bahin sa tibuok kwarter nato nga pagtunanay niining atong kapangakuhan maingon nga mga kamot ug kasing-kasing ni Kristo sa pagkabot sa mga katawhan sa atong katilingban. Ilabi na gyud niadtong mga kabus, mga timawa, mga ilo, balo o uban pang mga marginalized members of our society. Nang magpasalamat ang mga kaigsuonan tungod kay dako na kayo ang atong nakatunan og na-cover nga bahin niini nga leksyon o kapangakuhan sa iyang mga katawhan sulod sa atong iglesia. Karon nga semana, ang uluhan nga atong pagatukion sa ato nga lesson is Living the Advent Hope. Kung atong binisayon, ang pagkinabuhi sa paglaom diha sa pagbalik ni Kristo karong adlaw. Si Kristo aton hibaluan mao ni atong gipaabot sa dili madugay mga kaigsuonan. Apan ang pagkinabuhi sa mao nga pagpaabot karon mahitabo. So mao ni ang atong lesson karon. Pasalamatan usab nato nga atong igakauban kining atong mga panelist dinhi sa takna sa pagtuon. Atong regular nga mga panelist, ang uban nahimo usab nga host sa panahon nga milabay nga mga episodes ni adinhi ang ato ang pinalangga nga Women's Ministries Director of Shepherdess International, si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. O dinhi sa pikas nga bahin mga kaigsuonan sa gihapon sa atong mga panelist, ang ato ang LMS Director sa South Philippine Union Conference in the person of Pastor Demi Jun Tautau. Niining adlaw uban ni kami ninyo samtang atong pagatukion kining atong lesson karong simanahuna. Pansa dili pa ta moadto sa unahan mga igsoon, ako kamundapiton alang sa pinasahi nga pagampo sa dili pa kita magsugod. Pastor Dem palihog uban ni kami sa pagampo. Among gamhanan maluluyon nga Dios nga naikaw sa kaitasan sa langit. Ikaw among giday gipasalamatan sa imong walay puas nga pagatiman kanamong tanan nga hangtod karong orasa. Niya na usab kami sa usag ka bulawanong panahon nga amo sugdan kining takna sa pagtuon. Pinagi si imong gahom sa imong kaalam, among mabatnan sa tanan nga nagikauban nining orasa. Sa among sandurot kanimo pinagi sa imong mga saad ug sa imong mga pulong kami madasig, pinagi sa imong gahom. Salamat. Ikaw mag-auban kanamong tanan nining mga taknaa. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen. Amen. Balik kami mga kaigsuonan no sa ato ang pagtuon karon sa dili pag ginato sugdan ang ato ang pagbasa sa ato ang memory text atong unahon ang atong mga tulumanon ilabi na gyud ang pag-greet sa atong mga viewers o mga listeners. Unahon nato si Ma'am Pinky. Ma'am Pinky, it's your turn. Kahiguyonan nani nga akong i-greet ang mga kaigsuonan nato diha sa Kidapawan nga nagsuporta gyud sa buhat sa women's evangelistic effort sa milabay nga weekend. Greetings ngadto nila ni Pastor Eddie ug Jessica Ramonde, Sister Beth Abaracion, Pastor Alan Carolino ug ang iyang Mrs. Narilyn Beth Momo, Nining Magpusaw, Sheila Losada, Alberto Ramonal, Jessica Rofi ug si Sinaida Lavilla, pamilya sa mga Briones ug Velasco, Orsina Katulong, Gloria Paraon, Engineer Bib Leonida, Elder Ramon Manunog, Sister Esmirna Cayuna, ngadto sab sa iyang anak si Juan, si Jezreel ug si Cindy, si Sister Bika Estemo Morales, Shirley Cotibar, Jen Fordandayo. Maingon man usab diha sa Makilala District, akong gigreet sila si Sister Chuna Pusya, Dr. Rosario Velasco, Sister Edita Pusya, Sister Leonor Datoy, Sister Genevieve Roberto Esmeralda nga tuwa sa karon sa Texas, Sister Alice Pusya nga tuwa sa Saudi Arabia, Pastor Rostico Anjuan Alpahando, Miss and Mrs. Silvestre Flores ug Sister Luta Gonzaga Palanas nga operahanan. O katapusan akong gigreeting ang mga Sorilla family of doctors nga nagmanage sa Sorilla Medical and Maternity Clinic diha sa Tulunan. Sibsib Tulunan. Si Dr. Gadi Grace Bilya
Billy o si Dr. and Dr. Moy Aniva Granada o si Pastor Jeronimo Bacona. Greetings kaninyong tanan og happy Sabbath. Okay, Pastor John. Gusto na akong pasalamatan kini kay gayonan kita usab makatimbaya sa atong mga kaigsunan diha sa Katiel District, labi na diha sa Hebron Church sa akong tatay ug nanay, sa akong maigsoon, tanang kaparintihan. O ginumasab kang papay o mamay Gordelio, nagtuo ko nga karon nagapaminaw sila og sa tanang mga kaigsunan diha sa Bulao Church og sa Mantunaw. Kami malipayon sa pagtimbaya kanyang tanan dinha. Og iyon man sa akong usa ka suod nga higala dito sa Thailand kay paring Glenn o Maring Gwen uban sa ilang mga kabataan. Ako nalipay nga kamo kanunay nagsunod din sa ato ang programa sa Takna sa Pagtuon. Daghan kita og mga kaigsunan kahigalaan nga tuwa sa laing kabaybayonan og sila nagsunod niini busa dili namo manganlan kamong tanan apan among gikalipay nga pinaagi sa gahom sa Ginoo bisag lagyo kamo apan kita nahiusa diha sa pagtuon sa iyang pulong. Amen. Naasab tay mga kaigsunan o mga magbubuhat bisan layo nga bahin sa Mindanao, dinhis Pilipinas mga kaigsunan nga nagsunod sa atong tulumanon. Naatay mga workers din ha, and I would like to greet our brethren particularly sa Northeastern Luzon Mission. Unya si Pastor Richard Bagasol ato siyang gigreet og happy weekend kinimo Pastor sa imong pamilya og sa tanan ng mga kaigsunan nga nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Unya dinhi usab sa Antipolo Rizal mga kaigsunan. Takulahaw lamang wa gyud nako dahuma sa akong biyahe pagtugpag gyud nako sa airport. Nasakyan ako ang kining sakyanan ining usa ka suod nato nga higala nga gikan ra usab dinhi sa Mindanao mga igsoon, si Brother Burley Likin. Ato siyang gigreet og happy Sabbath og happy weekend kanimo igsoon sa imong tibok nga iglesia dinha sa Rizal. Happy weekend kaninyo tanan. And most especially sa tanan nato mga Facebook viewers, happy weekend kaninyo mga kaigsunan. Maingon usab sa atong mga listeners sa Hope Radio sa tibuok Pilipinas ug katong nagtanaw usab niini live all throughout the world mga kaigsunan. May God's blessings be upon each and every one of us while we listen to this lesson review. Now karon padayon na to mga kaigsunan kining ato ang pagtuki sa atong leksyon mahitungod niining paglaom ingon nga mga katawhan sa Dios. Nagpaabot ta ato nang gilauman pero samtang nagpaabot mga kaigsunan gikuptan gihapon nato kana nga maong paglaom. Nato hangyoon na si Pastor John si Pastor si Ma'am Pinky sa pagbasa sa ato ang binuksan nga bersikulo nga makaplagan sa 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 58 ng Pinky. Busa mga igsuon ko nga mga hinigugma, magmalig-on kamo, dili matarog, magmadagayaon sa kanunay sa buhat sa Ginoo. Sanglit hingbaluan ninyo nga ang inyong paghago dili makawang diha sa Ginoo. Amen. Amen. Usahay mga kaigsuonan no agi og pagtuki nining ato ang leksyon karon magunahuna ta nga ang tanan nato nga mga gihimo sa kasamtangan mga kaigsuonan gitumong nato kini sa umalabot nga mga panghitabo. We look for a future reward mga kaigsuonan. But our text is very clear nga kining atong mga maayong binuhatan, kining atong mga pagpaningkamot sa kasamtangan mga kaigsuonan adunay positibo nga epekto sa atong kinabuhi dinhi og karon. While we look to the future, there and then mga kaigsuonan, sigurado kayo nga atong matagamtam ang kalidad sa kinabuhi dinhi og karon, here and now mga kaigsuonan. Busa ingon nga mga katawhan sa Dios, dako og epekto ang atong paglaom sa unahan kung unsa ang kalidad sa atong kalipay sa pagkinabuhi karong adlaw mga kaigsuonan. Usahay himo na lang nato nga konsuelo sa atong tanan nga mga kalisod, tanan nga kasinatian sa pagdaog-daog dinhing dapita mayingon ta nga asag di na lang naabantay ugma, pero the intention of God is since because we are Christians, tungod kay mga Kristohanon kita, sa pagkakaroon palang daan mga kaigsunan, matagamtam na nato ang
kaluwasan nga gihatag sa Dios. And that's speaking of salvation, the same thing is true with our experience ni ining tungura sa pagkakaroon. Pastor John, do you have anything to say about the premise ato ang bersikulo ni ining simanaha? Nalipay ko nagunahuna sa pagkasulti ni Apostol Pablo nga kining teksto nga sa guluhon naghisgot og kinibitaw magmadagayaon sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Nakita nato nga grabe gyud ang kinabuhi nga atong na-eksperensihan karon. Musugotag sa dili usahay di masabtan. Sa atong leksyon gisgutan diha nga dunay matarong apan ang iyahang klase sa status sa kinabuhi mura man og sinilutan. Dunay dili matarong pero ang kinabuhi niya mura maghayahay. Pero dinhi sa atong leksyon makigsunan sa una pa lang daan, nagingon lang siguro diya magmadagayaon kamo sa buluhaton sa Ginoo. I think kini nga hint importante kaayo nga batna nato nga mga nagapaabot sa Ginoo. Bot pasabot samtang kita nagpaabot sa buluhaton sa Ginoo, tanang transaksyon nato atong ibase sa iyang duol nga pag-abot. Sa bagay sa unahan atong mahisgutan ang kasiguruhan nga bisan kita naay mga pag-antos, the more we serve the Lord, the more we have problems. Mami Pinky, di ba? Ato na nabantayan. Ngano man nga nagbuhat siya sa Ginoo, magbubuhat siya, ngano man nga naa siya mga dagko hinoon nga mga giadto ba nga mga pagsulay. Pero nalipay ta tungod kay wa man gud diha kutob, dili lang gud diha kutob sa pag-antos. Kay doon na may gisgutan din. Actually, pag-gisgot ni Apostol Pablo aning bersikulong sa guluhon, ang iyag yung gisgutan din ka ng luyo na gani sa kamatayon. Bot pasabot nga, sige lang, nining kinabuhi doon na kita yung mga pag-antos, apan, wa man diha mahuman, tuaman ang kahumanan unya sa pag-abot sa Ginoo. Amen. Ma'am Pinky, any reaction to the verse? Actually, murag ang akong panghunahuna, sibo sa imong panghunahuna, pastor, nga magkapangutana ta mga igsoon nga, nga naman nga katong duha ka misyonary nga dugay na to nag-alagad, misyonary gihalad pud gyud ilang kinabuhi, namatay man lang diha sa sunog, unsa naman lang. Yeah. So kanang teksto diha, asa ito nga teksto, pastor, sa 1 Corinto nga dunay mga hitabo nga daotan nga nahitabo sa mga matarong, ug ang mga daotan ang ilahinong nadawat pod mga angayan mahitabo nga mga panalangin. So para sa kuha kana nagpahinumdum nato ning teksto, pastor, ba nga Ecclesiastes 8. ang tanan 14. managsama gyud ang dawaton samtang kita buhi pa karon. Pero ang end result ana usay makaingon ta nga dili man wala may hustisya ang Ginoo kay nganong nahitabo man ni. Kung kanara nga atong focus mga kaigsuonan karon, makaingon gyud ta ana. Pero ang atong presente nga kahimtang magtudlo nato nga ang kining atong paglaom, hope sa in English, mo ni siya ang unod sa butang nga imong gilaoman sa unahan. So it really doesn't matter kung unsay gidangatan nato ron, kung kita naa sa kamot sa Ginoo, naa sa pagbuhat sumala sa atong teksto nga nagmadagayaon ta sa pag-apil sa buhat sa Ginoo, maligon ta sa atong pagtuo, di ta matarog, di ta mag-atheist. Kay mayon ta nga tanawa og napay Ginoo nganong nahitabo di sa mga matarong. Kana usa man na sa akong giisip nga sisig, it's the battle of the mind nga tugot ra pud na sa Ginoo nga aron nga kita maingon kita nga either mo pili ka may Ginoo wala. So mo na nga kining word nga paglaom importante na sa atong pagkinabuhi karon. Pastor, pwede na ito basahon itong gingon ni Mami Pinky? Okay, sige. Ecclesiastes 8:14. Ana. Adunay kagawangan nga ginahimo sa ibabaw sa yuta. Nga adunay matarong nga mga tao nga kanila mahinabo sumala sa buhat sa dautan. But pasabot nga nganong nahitabo man siya nga dapat mahitabo niya atong dautan. Okay? Usab adunay dautan nga mga tao nga mahinabo kanila sumala sa buhat sa matarong. Dili man na siya matarong nganong mas hayahay man siya, di ba? Ako miingon nga kini usab kakawangan lamang. Sa bagay ang Ecclesiastes, wa man mahuman kay kapitulo 8 man eh. Kung gusto ta masayod tuay 9, tuay 10, tuay pagyo 12. Kung imong tanawon dito gyud sa
sa Kapitulo 12, Kapitulo katapos ang 12, katapos ang bahin. Okay ra, Pastor? Atong Sige, basahon? sige, Pastor, padayon. Para di lang na kayo sumpay man, di ba? Kini mao ang katapusan sa butang. Okay? Ang tanan na dungog na. Kahadloki ang Dios o bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. So ang basihan sa katapusan, mao kadtong sugo. Kung naay tao nga dautan apan naa siya natilawan niya ang kahamugaway, kahayahay sa kinabuhi, apan dunay matarong, apan nagantos, sa karon lang na. Pero ang tumoy na ni ay basihan. Ang tibuok ng katungdanan sa tao, maong pagbantay sa sugo. Then ang 14, na may lain diri, sunod, 14 raman ni Kutob sa 12-14. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat. Unsa man ang tagsa-tagsa? Ngadtos pakukom. Tagsa-tagsa katinago nga butang bisan ang maayo kon bisan ang dautan. But pasabot nga karon ang nahitabo sa kalibutan murag unfair. Managitawag life is unfair but God is good. But pasabot nga dunay gyoy sanawa, dunay tumoy ba? Dunay katapusan kining tanan. May hustisya gyud. May hustisya gyud, tama. May hustisya gyud. Pero nga, Pastor, imo na gyud. kanang Okay. naisgutan nato ng term nga upside down kingdom. Kung maghunahuna ta karon, ang logic nga akong nasabtan, kung ikaw dautan, unya nakadawat kag dahang panalangin, ang solusyon ana, ang kibali, ang end result ana, there's no hope. Nga naman, why would you hope when you have everything? So, Correct. wala siya. Wala siya paghunahuna nga, maglaom man kong nailangit nga, ug unsay ako Okay na to. ang gusto. Naman. Hayahay nga balay, unsa pa diha. Unya kasabot man pud siya nga dili pud para langit ang iyang lifestyle. Unya karon pa lang daan kasinati naman siya daw langit. So wa na gid siya yandurawon. Lagi Oh, ang pinky. whereas kining mga tao karon nga nag-alagad, nga deprived sila sa ilang mga needs, no? Kanang pobre gyud kaayo, nga bisag usaog paningkamot na nangailad na gani hinuon. Unya wala gyud magbiya sa pag-alagad. Amen. Kining mga tawa na ako nakita nga dako kayo ilang panglantaw sa unahan nga dili ra sila bayaan sa Ginoo Amen. tungod kay may paglao man siya nga luyo aning tanan gantihan ra siya sa iyang binuhatan kung dili siya mobiya sa pag-alagad sa Ginoo. Yeah, Amen. exactly. Amen. Gani kaning atong kasinatian nga gisgutan karon mga igsoon in memory of a beloved fallen brother. Si Uncle Dan Racero no naa karon sa Long Beach, California. Ang iyahang remains awaiting for the final funeral service. Karon gyud nga weekend mga kaigsuonan. Usahay ang iyahang mga mahal sa kinabuhi maka-question nga kabuutan sa tao. Pero nagsunod-sunod ang tanan nga mga unfortunate events sa iyang kinabuhi, Mampingki. Una, within a month, namatay ang iyahang asawa. Niya, kini mismo si Brother Dan Racero, nga pirti kabuutan nga tao. Nagsakit og cancer, although okay ang iyang edad, pero kung imong tanaw na iyang kahimtang, pirti ganyang paghugo, niya, murag yun og na sa imong description, Pastor, sinilutan ang iyahang dagway sa diha nga namatay siya. Pero there is a consolation to the family, no, nga ang tanan nga mga maayong binuhatan may lintunganay gyud na sa tumoy diha sa kinaadman og sa sakto nga panahon nga iya sa Dios kay uli ang tanan. There is justice for everything, mga kaigsuonan. Kunya kung atong tanawon kini karon ng atong pagkinabuhi, while we look forward to that future, masabtan nimo sa atong leksyon that today also matters, Mampingki. Of course. Yeah. So, ang kalidad sa imong pagkinabuhi, dili lang na base kay nagtanaw ka sa ugma, pero ang imong paglaom pod sa umalabot, makaapekto sab sa imong matang sa pagkinabuhi sa pagkakaron. Dili lang niingon nga, dito tungod lang kay ako na lang gining ulog-ulogan ng akong kaugalingon nga hayahay raon niya ko puhon. Pero no, dili kay ulog-ulog lang na siya makaigsunan. Kining dako nga paglaom nga naa sa tong kasing-kasing, mao ni ang hinungdan ngano nga timos og hamugaway ang atong pagkinabuhi og paminaw
sa pagkakaroon bisan taliwala ni ining mga kalisdanan, mga kaigsuonan. Na ay usas mga daghang pangutana sa mga manalagna kaniadto. How long? Kadtong iyang mga katawhan nga grabe gyud ang kapitos ug ang pag-ilaid sa kalisod ug sa paglutos sa lain nga mga nasod. Actually, posible wa nila ni makita mga kaigsunan, pero usahay pud kining pagkahitumpawak sa iyang mga katawhan sa pagkadautan, tuyuon sab nis Ginoo aron kining iyang mga katawhan mahigmata, Pastor John, sa ilahang kamatuoran nga layo na dahil sila kay Ginoo. But this is a long-running question sa iyang mga manalagna. Ang question mapingkiyon sa kani, How long, O Lord? how long Unsa kadugay? hangtod kanus apaman in town mi magpaabot nga maulian na ning among kalisod. Okay. Nindot ka na Sige, nga. Ma'am Pinky, sige daw. Mubalik manggutag gihapon adtong. Sa una ang design manggud unta sa Ginoo nga siya na lang gyud unta ang himuon nga leader kay para di na ta moagig daghang side tracking. Unya kay gahi man lagi ulo ang tao, gusto man gyud nilang tangible ang leadership. So muna nahitabo ang how long, O Lord? Mo po na equivalent kibales sa kadugayon sa ilang pagkahimulag sa Ginoo. Say for example, ang katawhan dito sa Ehipto. Pila ka tuig sila, Pastor, dito? Almost 500 years? Yeah. Nagyot, Sa dugay ilang gyud sila kadugayon kayo. nga dito sila nagkinabuhi sa gitawag nila kaharuhay. Wag yun sila kahinumdum sa Ginoo. Correct. Until such a time nga gihimo silang murag karabaw o kabayo o unsa na lang na Bait sa kayong pagkauli po nila. pundar sa ilang mga daggo kayong mga images dito sa Ehipto nga pinugsangay, forced labor, lapdusan ang di mulihok hangtod ato man lang nang ma-imagine ni ingon ana kalisod. So naay gitawag og pagdaog-daog. Kining ilang naagihan nga sakripisyo kon pagdaog-daog mo ni nakapatulod nila nga nababatay paglaom. So praise the Lord yun nga naatay kahimtang nga murag lisod kay sa tuwa kay mo ni hinungdan nga either lagi black and white, either mo biya kas pag-alagad o pagtuo o naa ka sa mosabot kag kling sa Ginoo. So mo na nga ang katawan unta sa Ginoo dili na dugay ang ilang pag-antos kung karon sa atong panahon kung makabati ta aning mensahe atong kinabuhi ba atong lifestyle atong gipahaom sa kabuton sa Ginoo, Amen, Pastor. amen. Actually, kining implication sab ni ining pag-ilaid sa iyang mga katawhan, mga kaigsuonan, kabubuton biya usab tingalis Ginoo ning mag-antos ang iyang mga tao. Because it creates a yearning, a groaning, Pastor John. Yes. Kana bitawng mura kag naghingalo nga asa naman ang Ginoo niini, asa naman ang hustisya sa pagkakaron. And you will never come to a point nga magngutana ka sa ingon mga kaigsuonan kung wa kahayahay lang ka kayo sa gibalik-balik na nato dinhi nga punto mapingki. Ngani. Wala na to gi-appreciate na nga gaantos lang ta kanunay. Pero every longing ang matag handurawan nato mga kaigsuonan nga ang Dios unta mo intervene is a good sign of a healthy and a dependent Christian ngadto sa Ginoo mga igsoon. Pastor John, murag naa kay dugang isulti. Akong nabantayan nga usahay ngani kung mag-lecture ko, akong isulti nga. Kinsa sa inyo diri ang nagsakit? Nalipay mo, nag-uol. Niya akong i-suggest nga dapat malipay ta o nagsakit ta. Kaya daghang butang sa kinabuhi nga dito ni mo ma-realize kung naa ka sa balatian. Sakto na, Pastor. So kung wala tay kalisdanan, kapait, di man ta kahibalo nga dunay umaabot tayo nato nga lahi nga mas nindot nga kinabuhi kaysa kinabuhi nga atong na-experiencehan karon. Na, sa experience lang daan, sa katong panahon nga na-fracture akong kaning tiil. Marag makita na ako nga times 3 akong ampo kaysa ikumparar nga marag hayahay ra akong paglakaw karon makagkasuunan kay daghan man kog mahimo ining wa tay bation. So ang kuan pud ana, ang contrast pud ana, murag less ra ang imong pagluhod kay katugong di ta kalakaw. O sige mo kag Ginoo nganong na
Oh. Kuan mo kuno sa ka Basi kung sana ni. mamaayo ni. Basi kung sana ni. No. Kanya. Okay. Nga nahitabo ni. So, mo na nga, angayan gud nato pasalamatan ang Ginoo kung naay mga pagsulay sa kinabuhi. Dapat. Kay Amen. Dapat. it will lead you to a better state of mind. Yes. Yeah, correct din. Ang labing tinuod mga kaigsuonan kung wala gid tay pakigbisog, wala gid kadaugan. Kung mukalit lang og abot sa imo ang kadaugan nga wa gid ka nagantos, di kay nimo na ma-appreciate ang Correct, premyo ni correct. anang Sakto tungod. siya. Kung sa ulitaw pag mga dalaga, the more ka nga kalisod-lisod sa imong pagpangulitaw sa usa ka babae. Inigsugot ana, kung dugay kay kang gisugot, hilabihan ka tamis nga pag nagkauyab og relasyon mga kaigsunan. The same thing is true, is designed by God. Og dinhing tungura, ato sang putlo ni kadali mga kaigsunan, niabot sa tunga nga bahin sa atong pagtuon. Let's take a break. Ayaw mo kawa din ha. Balik dayon ang TSP mga kaigsunan. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpabilin din ha sa inyong mga TV sets o sa inyong mga radio sets. Sa atong pagpadayon sa atong lesson karong panahon na mga kaigsunan, atong pagatukion kining matang sa paglaom nga sigurado gyud. Usahay kining ato ang mga pag-anto sa ato nang gihisgutan, makatabang ni sa ato ang pagbarog ingon nga lig-on nga matang sa usa ka Kristohanon. Take for example, the metamorphosis of a caterpillar mga kaigsunan into a very beautiful striking monarch butterfly. Kung makakita mo sa YouTube nga mga video sa struggle sa usa ka caterpillar mga kaigsunan nga muling kawas gikan sa iyang kukon hangtod nga mahimo siyang usa ka maanyag nga alibangbang mga kaigsunan, dili tiaw ug walay sama ang paghingutas ni ining iyahang struggle aron mahimo siyang usa ka mas maanyag ug mas maayong matang sa binuhat mga kaigsunan. Same thing is true with Christianity. The more we sacrifice, the more we treasure our success mga kaigsunan. Na ako'y gikoin nga quotation in the cake of success. The hardships are the sugar. So buti pasabot, magkadaghan ang kalisdanan mga kaigsunan, mas mag-anam pagyud og kalami ang resulta ni ining atong kalampusan sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Now, Mampingki, among ihatag sa imoha kining matang sa paglaom nga siniguro alang sa atong practice of a Christian life. Unsay mo ikadugang dinhi nga mga pasalig Mampingki sa atong lesson? Praise the Lord kayo nga kanang bitang paglaom nato mga kaigsuonan nga kita deprive man gid ta aning yuta sumala sa standard sa kinalibutan. Murag opposite kaayo kay nag-alagad sa Ginoo di man kikakandom nga naatanan nimo ang pagkabantugan, pagkaadunahan, tanan nga klase sa worldly fame. Maingon nimo nga wala man ni nako nakabuot. Kay kung imo na siyang kabuoton, murag diri ra gid taman ang atong hunahuna. Kay kung atong ipanag-ingnan ang kinabuhi ni Ginoong Hesus nga iyang gibilin kay siya man ang atong ultimate nga example. Nga siya mao ang Dios sa mga Dios, hari sa mga hari. He came down for our sake and he did the contrast of being the servant of all servants. Atong mapamalandong karon nga ang atong paglaom pinaagi sa pagkinabuhi sumala sa pagkinabuhi ni Ginoong Hesus. Mao ni atong hagdanan kun sumpay nga atong makabuot ka ng iyang gigikanan nga mao iyang gisaad sa mga tao nga muhimo sa pagtabang sa mga nagkinahanglan sumala sa iyang gihimo samtang diri pa sa yuta. Okay, kung dili ta mahigugma ana, magsige tag reklamo nga pagkadaghan aning mga pobre, pagkadaghan aning mga masakiton ana, magsige tag reklamo, murag
atong gideprive ang atong kaugalingon sa kahigayunan or opportunity nga makapahim ang kahimo ta sa misteryo na Ginoong Hesus nga iyang gihimo samtang diri pa siya. Amen. So it's not at all like you are living in sugary place. Meaning kung nakay kahigayunan nga mapanalanginan ka, dili gitaan ang hunahuna nga keep on hoarding. Keep on hoarding for yourself. Amen. But for the glory of God, how? Extend that blessing to others. Pinaagi sa imong time, pinaagi sa pagtabang sa ilang panginahanglan. So, mo na akong nakita karon nga dakong challenge sa mga kaigsuonan o maski sa atong magbubuhat. Instead of just thinking for ourselves, we need to think for others. Yeah. Gani atong sumpayan na sa ato ang part sa lesson dinhi mga kaigsuonan nagkanayon diri mampingkyo. A healthy reliance on the promises of God about His future for our world should be the catalyst for energetic engagement. Amen. Sa ato pa, kung nagtan-aw ta sa unahan nga adunay positibo nga outcome nga atong makita sa pagkakaroon pa lang daan mga kaigsuonan, mao ni mo bala nimo. Mao ni mo tuklod nato nga mas abtik ang atong mga binuhatan. Gatan-aw ta nga daghang kayong kadagaya sa Ginoong ihatag sa ulahi. Kinsa may dili maaghatan na og hatag sa ilang panahon, sa ilang resources ngadto sa uban because they are confident that in the end mga kaigsuonan dili lang kini mga tawhana nga natagbaw no sa ato ang kaayo nga gihimo alang kanila. Dili kita usab mismo mga kaigsuonan will be richly blessed in the end. Kay bisan pagani sa atong mga inadlaw-adlaw nga mga binuhatan mga kaigsuonan, the more we make an impact in the lives of others, the more impact we are also creating in our personal lives mga kaigsuonan. Amen. Kung nakahinumdumos sa gilanon so sa katawo nga gidiagnose nga terminally ill unya gitagaan na lang siya tagal sa iyang kinabuhi, isa na lang katuig. Ang popular kay nga sugilanon dinhi mga kaigsuonan tells us that instead of being depressed sa iyang kahimtang, he went out and make a difference in the lives of others. Correct. Iyang Yan, gihatag siya. ang iyang kwarta, iyang gitabangan ng mga tao, iyang giingnan nga ayaw mo og kaguol sa akong kahimtang, but instead tanawa ninyo ang akong gihimo karon. I want to inspire people. Og sa kadugayan niya nga nakita mampingking nga ang mga tao na usab ang ilang kinabuhi, nalipay sila sa iyang influensya, Naayos epekto sa iya positively. Unya imbes nga 1 year ra ang iyang tagal mga kaigsuonan, tingala siya nag-ana man hinuon og kataas ang iyang vitality, nahimsog siya mga kaigsuonan, gumikan sa kaayo nga iyang gihimo at ngadto sa uban. Amen. And he benefited from it mga igsuon. So the same thing is true with Christianity. The more we do good for others, the more we will benefit for ourselves mga kaigsuonan. Pastor John. Nakita na ko ang kanang ilustrasyon nga imong gisgutan karon, pagka-positibo gyud importante kayo. Ngani dinhi sa atong leksyon ni ay usa ka sambingay sa usa ka positibo nga babae. Sa Lucas kapitulo 18. Ako lang basahon siguro pastor. Sige, Tagsara pastor. man nato ni siya may isgutan okay, god. Pero okay. may kalabtanan kini sa atong leksyon. Dayon dinhi siya miingon kanila. Sa usa ka lungsod dihay usa ka maghuhukom nga walay pagkahadlok sa Dios. But pasabot. Why Kuya to? ni? Di mo to Di mo Ginoo. to sa Dios ha. Pero tanawa unsa iyang gihimo sa iyang pagkamaghuhukom. Nga walay pagkahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Pero maghuhukom siya. Og sa maong lungsod dihay usa ka babaeng balo nga nagbalik-balik sa pag-adto kaniya og sa pag-ingon. Hatagi ako hustisya batok sa akong kaaway. So abogado gyud siya no? Siya wala lang una manumbaling. Apan sa ulahi ay siya mingon sa iyang kaugalingon. Bisan tuod wala ako mahadlok sa Dios ni magtahod sa tao. Apan kay nagasamok man kanako kining babaeng balo. Ako na lang ni siyang panalipdan basi unya hinuon maugtas ako sa iyang kanunayng pagbalik-balik. O ang Ginoo mingon, patalenghogi ninyo ang giingon sa dili matarong nga maghukom. Og dili bahatagan sa Dios og hustisya ang iya mga pinili nga nagatuwaw ngadto kaniya sa maadlaw og sa magabi. Langay-langayan ba niya sila? Amen. Kuya, no? So, kung imong tan-awon nga
sigurado gyud ang atong paglaom. Ya maganing tao di kani mo tuo sa Ginoo. Di kani mo respeto sa mga tao. Pero mismo nakahatagan ni sa pabor sa babayeng balo. Kamingay, Oh, kini pagkang atong Dios nga hilabihan ka maluluyon. Hilabihan ka mahigumaon di kini dunggon kining pagtuaw. Kini mga panginhanglan, kini mga inhustisya nga nahitabo sa iyang katawhan. So kini nga paglaom sigurado. Amen. Naku isang litanan, Sige, Pastor, Ma'am nga, Pinky. I am really learning a lesson from the life of an aunt. Ang ulmigas ba, mga igsoon ba? Nga, kung imo gina siyang obserbahan ang ulmigas, magsikira na siya glakaw. Yung imong babagan ng iyang agianan, mangita gina siya paagi nga makalusot na po balik siyang agianan. Hindi pagi gyud. Unya, og makakita gani siya kauban nga naay giguyod nga pagkaon mumho ba dihaon sa ba, iyan ang tabangan. So, nakakuan kong leksyon nga, iyang pagtabang balik diri og asa na paingon ang ilang bangag, nga ilang katulgan, ilang storage. So, kung ang Kristohanon sama pod sa hulmigas, nga bisag unsa og babag diag, imo nang bubuwag tubig, mga bato, mo ngita gina isag paagi nga makalaho sa unahan. Amen. Amen. O sa ato pakita bisag naay paghampak sulay, sige lang gyapon, di ta mo mabugnaw. O buhat yung gyapon. makakita sila igsuon nga gipanalingan sa Ginoo, malipay siya nga nadi gipanalingan namang puy uban nga gipanalingan na subo ni noon niya mangita pagpaagi nga iyatong makuha ang ana ba, ang honor ana. So that is the hope kung naatay goal to reach our home, heavenly home. Amen. Gani mga kaigsunan, no? Lahi ra gyud kayo ang environment kung ikaw usa ka tinuod nga magtotoo sa Dios. Kung imong itandi, di hisgot man gini ato ang lesson karong si manaha sa mga kahimtang sa mga nangamatay o sa mga nagbangutan nga namatyan. Kung imong itandi mga kaigsuonan ang circle of people between those who are anchored with the hope of Christ's resurrection mga kaigsuonan og niadtong mga tao nga wa gani kasabot sa kamatuoran sa Biblia. Lahi ra gyud kaayo ang ilang hinilakan, ang ilang pagbangutan, ang ilahang recovery period, o ang, of course, taas-taas gyud mga kaigsunan. Dili ginato na madinay nga naagyud tay gitawag og grieving period. Gani sa Biblia, gaabot pa ang uban og 2 ka bulan, na ay 3 ka bulan nga rains, ang uban sab hangtod karon bisan sa ubang Kristohanon mga kaigsunan nagbangutan lang gyapon wa pa ka move on. Pero when you are truly anchored in the resurrection hope of Jesus mga kaigsunan, lahi ra gyud mo giingon nilag LRG. Sa man ang LRG. Ang LRG lahi ra gyud. Lahi ra gyud kung naa ka sa paglaom diha ni Amen. Kristo mga kaigsunan. Amen. Kunya nga atong gibasihan, no? Kadaghan magkaitas mga funeral services nga natambungan mga kaigsuonan. Gawas nga ang Kristohanon nga tinuod hugup na sila. Nga kapila na ta nakatambong og lubong dinhi sa Price Gardens mga kaigsuonan. Moingon gyud ang mga taga dinha nga mga gwardiya o ang ilang mga tao nga lahi gining inyohang kuan sir, no? Ang grupo kung maoy maglubong kay daghan mo kayo unya dili ra ingon nga murag gyud og nabugatan pag-ayo ang tagtungod. And of course, tungod kay gitambayayungan mga kaigsunan. Besides that, the grieving period seems to be shorter. Ngano man, kay naatay gitan-aw nga paglaom sa siguro nga pagkabanhaw sa mga nangamatay. Og kini nga pagkabanhaw mga kaigsunan, gisibo nato ni siya sa kamatuoran nga si Kristo mismo na banhaw gikan sa kamatayon mga igsoon. And that is the biggest hope nga wa gyud lain nga makalabaw. Pastor John, any reaction about this reality? Kining pagkabanhaw mao gani siya ang pundasyon. Nga kita mo angkon nga kini gyud nga paglaom tinuod tungod kay sa panahon ni Ginoong Hesus, wa pa magyuy na nabanhaw sukad. Apan kay si Kristo namatay, apan nabanhaw. Kung imong tanawon ang pagbati sa mga apostoles, pagkapatay ni Ginoong Hesus, no? Kadtong kuha na gyud siya, gidala na siya, gilubong.
dili gyud dalim ang gibati nila ato. Namurag yung nataktak, nahugmak ang langit sa ilang kinabuhi. Liman ka nga, nahimo silang ilados pila ka mga tuig nga nakig-uban sa ilahang Pangulo apan na ng panahon na. Ambot, Pastor Hes, kung sa imong unahon na, pila ka porsyento kaha sila nagtuo nga mabanhaw sa katulong adlaw? Actually, nalimot gid silang tanan niya ng maong saad. O, Dili, pastor, ako nakita, wala sila kasabot sa giingon ni Ginoong Hesus nga sa tulo ka adlaw. Human sa tulo ka Tukuron adlaw. niya pag-usap Tukuron ang niya. templo. Barugon niya ang templo. Wala sila kasabot ana kay sagarang gud po sa gisulti ni Ginoong Hesus mga sambingan ba Sambingay, para nga oo. creative thinking pud sila ba, dili nang given tanan ng mga facts o Pero speaking of the reality, mga kaigsunan, itong tungura nga namatay si Kristo, pildi gyud ang ilang una-una. Pildi gyud. As in, so zero gyud ang ilahang pagtuo ni itong tungura. Gibati nila nga nalingla ra sila, na-scam ra sila, ni itong ilang gituhuan nga Kristo nga maunay muluwas sa ilang nasod gikan sa sa Roma. Unya, life must go on. Ang uban sa ilahang mga tinunan, nagsige nagpamunpon atong ilahang mga gabok na kaayong mga pukot. Balikon ta na lang niyo na namantay nahimo ni atong gituhuan kay matay man. atik ramang gyud to di ay. Pero sa imong punto, Pastor, when Jesus was resurrected, Grabe to. gani sa unang balita pa lang halos di sila katuo nga nabanhaw. But when they validated the fact nga si Kristo buhi gyud mga kaigsuonan, it changed everything. Gikan sa zero, balik og sulbong ang ilahang kadasigon sa pag-alagad mga kaigsuonan, more than 100%. Ug bisan pa gani hangtod karon, imo og akong gikuptan ka na nga paglaom Amen. mga igsoon. Muna, Pastor, Pastor akong John. gitanaw ang kinira gyud ang pundasyon ngano nga motuo gyud ta nga si Ginoong Hesus mabalik. Kay sa ato ambot karong tuiga ika 50 ka tuig man ako. Happy birthday golden day. boy. Kining kalibutan na. Kung imong lantawon ang nangagi, grabe gyud. Ang sa unahan. Unya masugot tag sa dili, ambot si Mami senior citizen na. Usahay na amang gyud mga Praise the Lord. senior citizen nga dili makadawat ba nga mubo na lang. Ang Di ba? panahon. Oo. Pero kining hope of resurrection, mao gyud niya ang magdala nato og kasiguruhan sa kalipay. Amen. Nga mangandam na lang gyud ta kay mao magina siya. Unya nganong mutuo ta nga dunay pagkabanhaw tungod kay si Kristo una nabanhaw. Sa atong leksyon ug sa balang kasulatan nagingon nga kung wa siya mabanhaw di na ta magisgutan eh. Amen. Di na ta magisgutan eh. Pero kay ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus mauman kini ang usa ka pundasyon sa maong paglaom busa magdinasigay ta. Tanawa mga apostoles. Human si Kristo na banhaw, dili na sila mabangbang. Hindi na mapupunta. Bisag unsa pay babag sa mga parisiyo, sa mga kaparian sa panahon, dili gyud sila mabangbang. Nga ni masugot na sila og patyon o unsa man, bitayon ay lang, tuwara lang. Tungod kay ilang na siguro nga ang ilahang kamatayon sama sa kamatayon sa ilahang agalon nga mabanhaw ra gihapon sa katapusan. Og ni Apostol Pablo pa ganansya na lang na. Oh, Ang kamatayon. to Di, die is gain. Ang ako usab nga punto mga kaigsuonan mao ni nga unsa pa may pulos nato nga sa pagkakaron kung di gid ta mo dukot o mupilit kang Ginoong Hesus. Kung mupilit ta sa atong sapi, the more nga wa gid tay paglaom. Meaning you deprive yourself of being saved through the grace of Jesus Amen. Christ. Kung mag-alagad na malang ta karon, dili na natong si mga gi-idolize nato nga Lao Tzu, Confucius, Rizal o sa panangalan sa mga pundok sa mga relihiyon nga nag-angkon nga sila mga suod sa Ginoo, kundi wa gilain kay only through Christ ang atong mga pag-ampo makaabot ngadto sa Dios nga Amen. mahan. So Amen. if there was no Christ, wala gipulos tanan nga mag-alagad-alagad ta karon magpakidiyos-diyos ta kung dili na malang si Kristo mo'y atong alagaran. Because Christ is the key to that heavenly home. Siya mo Yahweh, siya mo atong tulay nga diin makabuot nato ang iyang mga saad sa kinabuhi nga Amen. walay katapusan. Correct Amen. na siya mga kaigsuonan. Gani, gitudluan kita sa ato ang lesson karon nga semana nga mutanaw kita sa
brighter side of the realities in life. Tinuod na ay mga pagbakho, na ay paghilak, na ay pagbangutan mga kaigsunan. Pero mubanos ni ini kining panghitabo sa walay kinutuban nga kinabuhi didto niya sa eternidad mga kaigsunan nga gitawag nato og no more tears and no more pain. Kining tanan mga saad mga kaigsunan nga may realidad sa atong pagkinabuhi sa pagkakaron. Actually, kining gitawag na to og pagkabanhaw, dili naman gid unta ni necessary mga kaigsunan kung wala lang gid unta mudaog ang sala sa atong kalibutan. Pero since sin entered, it was necessary mga kaigsunan nga matagamtam sa tao ang kamatayon agig bayad sa sala. Ug tungod niining kamatayon, gihatagan kini og solusyon ni Kristo diha sa pagkabanhaw mga kaigsunan. And that resurrection is the best that we could ever have, mga igsoon. So, mamingaw gyud ta no kay hilayo man ta sa tuang mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay. Di man gini mo na malikayan nga mingawon man gyud tas tinuod gyud nga kamingaw mga kaigsuonan. Pero kining kamatuoran sa pagkabanhaw is giving us the hope that one day, sooner or later mga kaigsuonan, ato silang ikauban. Pag-usab, nawong sa nawong, buhi gyud og sa kinabuhi, Amen. ato silang matagamtam sa dili malugay. Pastor John. Ang simple nga pamaagi nga di kayo ta maigo bitaw kay usahay matud pa nimo di gid ka move on dayon. Ang simple nga pamaagi nga atong naon sa panahon nga dunay mag-una sa ato sa sobra 500 ka beses gisgutan ang pulong kamatayon sa Biblia. Mga 50 ani nagisgot nga ang kamatayon katulugon ra gyud siya. So kung imo naon nga natuog ra aron nga di kay ta mabugatan. Kay kung imong naon ang pagkatulog nagoy pagmata. Pagbata, pagbangon. So mao lagi nga tanang butang nga atong ginahuna karon nga murag bugat mahimong gaan tungod sa paglaom nga dunay bisan pa ang kamatayon dunay pagkabanhaw. Akong basahon din ni Sige, Pastor Ma'am kaning Pinky. sa 1 Corinto 15:22 sa gaingon nga kay ingon nga kang Adam ang tanan nga matay ug ingon man usab kang Kristo ang tanan nga buhi. So ang imong paghisgot Pastor nga maghatag na tog paglaom bitaw nga murag ratag na tulog. Tinuod man na dili kay ta bati og sakit kay ang matulog ta pagkabuntag mata. Pero sa diyang natulog ka nga kana bitang dili ka conscious gyud nga mata nga patulog-tulog ka. Imong matandi nga murag namatay ka. Ugaling lang kay ang grasas Ginoo sige magpitik pa na imong heart diha. So sa diha nga ako man kung makuan ba nga kining kinabuhi usahay nato kung murag og tanhaga kay ngano man sa diha ang pagtuog labi pa sa una so wa pa ko kakaplag ani kamatuoran na nga inig kamatay sa tao matudan sa langit kay mag-aleluya no ang mga matarong ug ang daoton to na sa impierno sa ko pong badubad kung ang tao karon nga mamatay unya to na sa langit kay nag-aleluya na siya kay naluwas na os pa may balikon sa Ginoo. Tuwa naman siya dito. Tuwa naman siya dito. So tinuod gyud na nga katakaron ug mamatay ta. Pahuway Kay gyud ni ka, amang gyud Ginoo. nga tong lawas nga kahimta nga madugta pa. So ilubong gyud ta kay ug di puta ilubong babaho man ta. So mao na ang kuan dia ang logic nga sa pagkamatay sa tao di kita ingon nga magbinatay ta kay ngano man kung maayo na siya nga tao pagbalik sa Ginoo, ang iyang Mubakod paglaom yun. mo bangon ra na siya Amen. kauban magdungan ra bang gani og ang mga buhi sa auto tang istugatan sa mga labay nga mga leksyon. Ang buhi nga buotan aw ang patay nga buotan ug ang buhi nga buotan magkita pag usap pagbalik sa Ginoo. Mo na dako diyang paglaom ba? Amen. Okay. Pastor John, sa dili pa nato ni isipong atong leksyon no sa imong mga parting statements. Mga kaigsunan, akong balikon tong gisgutan ni Apostol Pablo nga magmadagayaon sa buluhaton. Amen. Ang usa gyud sa pinakailhanan nga kita dunay gilauman. Mao ang pagbuhat kung unsay gusto sa Ginoo ipabuhat kanato. Kaya siyempre siya man to. Pero pagikan niya paingon na siya sa langit. Iyang gibilin sa mga apostoles ang mga buluhaton.
O kung imong balikon pagunahuna unsay gihimo sa mga apostoles, ato na mabasa sa libro sa Acts buhat. Kung unsay mga ilang gipanghimo. Wala lain mao ang pagwali sa mayang balita sa iyang pagkabanhaw o sa pagtabang sa mga nanginhanglan. Amen. Ngani miyaging leksyon atong gisgutan nga ang tinuod nga tinuhan mao ang tinuhan ni Jesus. Unsa man ang tinuhan nga tinuod? Nagabisita sa mga balo, nagatabang sa mga nagkinahanglan. Amen. So karon gibalik nga magmadagayaon kita sa buluhaton sa Dios. So katong buluhaton ng Jesus alang sa pagpahibalo nga dunay kaluwasan, dunay gingharian sa grasya, dunay gingharian sa maya. Kini karon ang gingharian sa grasya. O ang gingharian sa himaya mao na atong gipaabot, mao na ang iyang pag-abot. Amen. Amen. Salamat kayo, Pastor Juno, sa paghisgot nimo aning usa ka matang sa gingharian nga duha ka hutong nga gingharian mga kaigsuonan. Gingharian ni sa Dios tanan. Mayingon gani ka gingharian, adunay hari, adunay trono, adunay ginsakpan. And the same kingdom mga kaigsuonan is the very kingdom of God. Pero kining iyahang gingharian sa Dios nga diin siya mao ay hari, aduna siya ay trono, aduna siya ay mga ginsakupan, nabahin ni siya duha ka utong mga kaigsuonan. Ang atong gitan-aw nga kingdom of God which is glorious mao ni atong gihunahuna gid kanunay nga Amen. munaog kini nga gingharian. But we need to be aware that at the same time there is this present kingdom mga kaigsuonan. Gitawag niya og sa Biblia og gingharian sa grasya mga kaigsuonan. Kay may trono sa grasya, may hari sa grasya, kitang tanan iyang mga ginsakpan diha sa grasya mga kaigsuonan. And this is speaking of what we are currently doing. Agiglubad usab sa atong lesson mga kaigsuonan, gi-highlight ang atong hunahuna dinha sa Matthew 24 ug 25. Gihisgutan diya sa Matthew 24 ang mga pait nga mga panghitabo sa dili patapuson sa Dios ning kalibutan. Mao na ang mga tilimadon. Pero ang sumpay diha mga kaigsuonan, ang kapangakuhan sa mga katawhan sa Dios niining mga piniriso, niining mga balo, niining mga kabataan nga walay tagad, ug niining tanan sanglit si Ginoong Hesus nag-ingon sa tubag niadtong mga nangutana, diin ba nga panahon nga ikaw wala na mo tagda? And Jesus answered them, kun unsa ang wala ninyo himua or ang inyong gihimo niining labing gamay nga mga sakop sa gingharian, mauusab kini ang inyong gihimo kanako. So while we look at the future mga kaigsuonan, we have a present reality to deal with. Sa umalabot ang himaya sa Dios atong pagadawaton, kapan samtang nagkinabuhi kita sa iyang grasya karon, ang tanan nga naa sa atong palibot, ang realidad, ang kalisdanan sa mga katawhan, ang pagbangutan sa mga katawhan sa palibot sa kalibutan nga nakasinati o kamatayon, ikaw ug ako lakip niini. Atong kapangakuhan mga kaigsuonan ang mahimong kabahin sa pagtibhang sa ilang mga suliran o kasubanan. Because this is what and who we are, Christians mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw o pagsubaybay sulod sa usa ka oras nga atong pagtuon sa atong lesson niining si Manahuna. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan ug sa dila pa nato kini pagatak-upan pinagis pagampo ni Ma'am Pinky. Atong paminawan kining halad sa inspirasyon nga mao'y maghatag kanato og dugang nga pagsabot sa atong leksyon. Labing balaan o gamhanan ng mga Diyos. Imong nakita ang among mga kasing-kasing. Bisan pa sa mga kasing-kasing sa mga higala o mga kaigsuonan. Ikapa sila o Diyos nga ang tanang klase sa mga balatian sa walay mga pagtuo o walay paglaom,
ila kining makabot og madawat gikan kanimo. Tungod kay ikaw nagasaad nga puno sa grasya, pabatia sila Ginoo nga ang katapusan namong paglaom maoro gyud ang imong pagbalik aron nga maundang na kining tanang mga pamaagi sa imong kaaway nga mao si Satanas. Ang pag-ilog sa imong katawhan gikan kanimo. Palihog Amahan, ako nagaampo. Katong naa sa mga balatian ng mga kigsuonan, hikapon nimo ilang mga ilang kalawasan nga maulian sila. Dili na mo sila manganlan tungod sa ilang kadaghan. Kini nagpahinumdum ka namo Amahan, nga nagapadayon ang buhat sa dautan aron pagluya ka namo. Apan salamat sa imong saad nga ana ikaw sa unahan. Nagatagana sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan among giampo nga ikaw magapanalangin ka namong tanan karon ang among pagtuon ini leksyon magapadayon bisan pa sa personal namo nga pagtuon. Amen. Sa among mga puloy-anan kay amo kining gipangayo uban sa kapasaluan sa among mga sala sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.
Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.